Mateo Kapitulo 26. Og nahatabo nga sa nakahuman si Hesus, niining tanang mga pulong, nag-ingon sa iyang mga tinun-an. Hingbaluan ninyo nga sa sulod sa duha ka adlaw, moabot ang Pasko, ug ang Anak sa Tawo, igatugyan aron igalansang sa krus. Unya na nagtigom ang mga punuan sa mga saserdote, ug ang mga ansyano sa lungsod sa balay sa labawng saserdote, nga ginganlan si Caifas. Ug na nagsabot sila sa pagdakop kang Hesus, pinaagi sa limbong og pagpatay kaniya. Apan nag-ingon sila, dili iatol sa fiesta, aron dili mahatabo ang kasaba sa lungsod. Og sa didto si Hesus sa Betania, sa balay ni Simon nga sanlahon, miduol kaniya ang usa ka babayi nga adunay usa ka tibod